Available kayo. So, pick up ako. Pila po buo ka ni. Eh, baligya, baliw. Anong piso? Ha? Piso. Adi ni malig piso na yun. Moment before. Ah, labi na taga-taga ni Buntis sa'yo. May duty niya. Daplin tag dagat ba? Ayun na. Unsa ba itong hikaw hapit mo mag-Biyernes Santo? Unsa na adlaw Biyernes Santo to? Nalimot mo ko? Ibis guro na? Wow, Huwebes. So nga pizza di si Nuibi ng Huwebes siguro. Di Santo ng Huwebes. Ma'am ka, kalimot ko. Lami jay ka na eh. Wala na kay dito nito. Wala gyud rin. Pareha kita ni. Naku binigdito nito saging pero punuan ra ba to way buwan. Basin di makaibot ro silingan man naglandag og buwan ron kay nindot maklaro jud ba ang dagkog bulig ba. Manikot ko to sa ubi, kita kayo. A few moments later. Saging! Saging mo diha dong, noy! Saging mo nang! Tiya, tiyo! Saging! Oy, oy. Saging mo diha! May buntag, buntay, nindutag, suro yung saging nimo murag sa dome siguro ikuha nimo tong walay buwan ba. Di, murag wa man mapili ang dagko-dagko dawin. Kani Murag sa siya, silingan na ba, pero way buwan pagkuha nimo na. og mahal ang dom, mas mahal niya kung saging. 500 anyos na ni dom. Karon pa Sa, gito ba? Baligya na o. Preparasyon gini siya. Para sa man. Para Biyernes Santo. Oh, sakto dyan, nakahapit na Biyernes Santo. Pero mang Huwebes ang Biyernes Santo ko no. Huwebes? Oh, Giusab di ay. oh, ayun ba rin, badi ay. Giusab di ay. Nangutan ako kanos atong Biyernes Santo ka nakalimot. Kaya sa Huwebes ko no. Di, sakto ka na ni ka Huwebes. Atong lutoon kay Biyernes Santo man. Huwebes, puhon. Holiday man niya. Palitan lang ni dong kay gawat na lang nako Eh, siya ikapalit. sa kay magsabot ta na. Buli. Nako ikapalit og buli. Buli. Bino. Buli ba? Ata. Dai buli na ho dai. Ah, bitaw. Dili buli buli. Ah, buli. Ah, pero buli. Naadyo ko ni rin ta. Available kayo. So, pick up ako. Pila po buo ka ni. Eh, Baligya, baliw. Anong piso? Ha? Piso. Adi ni malig piso na yun. Piso ang bukan ni. Huwag mo nang ihatag, mobligya, dug daw tanan, kawa pa'y sagol to kung binignit dito. Nga wala ko ko'y kwarta ni ika. Sat sa kay. Wala kay, hubog na ba ko? Di niya tang kabot og Biyernes Santo ni, Huwebes Santo ra maghika na to. Kay. Sat sa kay. Nanduay ni. Oh, tanduay. Lamay ka na. Hinimo sa nasa sa ba sa nahimo nila? Ah, ganun ako ani. Be atong para to nimo saging be ko. Babayad ba ang tanduay? Balon ang tanduay mo Ayaw. saging. Basuko niya tong ako ang iro. Ha? Ang iro basuko. Di ka bili. Saging na lang di kuwang sa kung kuwan. Kani palitan lang yun ni. Naku, saging daw, pero punuan daw dito ah. Punuan. Ah, di man. Daw, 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 punuan. Wah, mao rin ako. Di ka, maiko ka na. Kani palitan ang tao ni maluoy mo na ako. A few minutes later. Ah, sige. Baylo lang tayo, ruweda kang istorya kay. Ah, sige. Arong naa kay mainom to, ako na po'y makaon. Wa man kay mainom, ako ay makaon. Manong, ah, sige. Huwata lang dong, ug buburot imong tiyan. Uy! Tay. Tay, gibahar. Bara mo ganin sa gingan jati ka. Cut. Labay ko na, babay ko na, bara na. For entertainment purposes only.